Sayang pre. dapat. Kwarta naman dato eh. Lagi na buhat di balas kita. Kita ni takura mo sa mga tagay. Ayun. Hoy! Pre! May magdag! May puntang Baydo. Lingkod! Walang kutot ba? Hayaan niyo mo. Baydo ay taga-tagay lang ka diha. Ang sarap. Naampun ka may kwarta sa bayaran mo na akong kita imuha sa og. Ako guting taon na ni Baydo. Wa nagid ko kwartaan yun. Para ikabitaw tayo bayrams sa may maayong kwarto na to bayrams para makakwarta ta bayrams. Ang may ani Baydo. Manulis ka taan ni Baydo. Oy, wa na magkikwartaan ni Baydo. Ay kita ni bayrams na akong balayo na bitagit sa ungo na wan up. Agian sa bagyo. Sa may atong gamitong armas bayrams para mga kapadayon to sa akong plano. Na ako ko Andre Baydo. 38 ato ni gamiton para pampanulis. Ako'y nagpandre bayrams. Ikot ni muni gamit na ko sa pamuang pamatik baboy. Sakto ginain mo Baydo kay ang ako wanam sa tibala ko ading 38 oy. Nga sa may gamit. Kakanan lang ay imuha atong gamiton Baydo. Kanino Makadutan na ay bahalag maitlog lang. sige adulo na tong duha. Ako to gamit. Oh, sige. Aya nito. Kuha na ni ay sa good pre. Asa ta paingon pre? May alabi mag-inom ta pre. Unsay magtanom pre? Tanom ba ay mag-inom? Aw inom pre. Sige pre. Wa ko kwarta pre. Ay timing sad pre nakadaog kus luto. Ha? Daw ka buto pre? Si luto may luto. Buto? Madaw ng buto pre? Buto sa mata luto ba luto. Aw luto sa na luto pre? Kanang swertres ba? Sweetres. Sweetes? Si Kwites. Ha? Sa pre? Ang buto igo kwites? Alam niya pre? Tara pre, buyan mo istorya gumula ka. Asam ta pre? Ano si tindahan mag-inom ta? Tanong ta kainit ng adlaw. Tanom ba ay inom? Ang inom? Sige pre. Gusto ka kami nag-inom ko. Buya sa mga istorya pre. Ito ulan ho. Ay nagdito pre kay di ko bugol. Bido, nakita nimo akong nakita bido. Nabati nimo akong nabati pod. Saman. Karang bido. Murag mao na gini bido. Madato kita ning trabaho ani. Saman. So may plano na to. Kadaog ko sila swertres bido. Mugi ako. Mao na gini atong tulison ron. Iandam imong tigi bido katong way baid. Si tigi ba siya. Kay iandam sa din ako akong stick nga bago pa na akong gibayad ron. Kaya ako pa ning habulan bayrams. Kadot pa kani. Ang kadot na. Tug bukog ng mga tawhana. Ato lang. Musukol man to. Ya kita kimpang man ta sa akong na to. Basing mabaling na atong kita na tulison na to. Ay, ito, mga kabaydoy nga. Udot ron eh. Ato lang itlogon god. Itlog ko eh. Bayot mo ka bayrams. Ang musukol. Ako kung musukol manakan ta. Ano day? Lupig man ta to. Tara baydo, atong suwayan baydo. Sige. Sumayan lang to. Manimpahad ta ni. Sige. Tara. Pagdali bayrams kina. Bayot na kayo. Dali, Brad. Ang daman mo mga kuya. Hoy. Tay sa pre. Sa to inuman pre? AMP lang, pre. Ite? May inom na ite pre? Ite ba, AMP? Aw impi ka pre lamig kayo pre. May dagan. Asa ta palit pre? Adto, unahan, pre. Bisig na tindahan dito. Unsa na? Asa ta pal pre? Unahan ba? Kaya na tindahan guro dito. May simbahan? Nagada baligas sa impi sa simbahan pre? Hoy. Polis na yun. Polis. Unsay pulis? Pulis mo bahog ilok? Polis na. Polis. Kapungol po ni. Bayrams. Iahak ko eh. Ho kuno kay ilok Bayrams. Bisig baho nga.
Usa na kung katuig wa pa maligo. Payo din nga tanah. Kagar. Usan din yung tuyo? Tulis lagi ni. Usay pulis. Pulis lagi mo o yung supak. Bungol man ni Bayrams. Bungol man ni. Hago mo tayo mga inatay ng dagko. Ipagdos na yung kwarta ninyo. Pagawas, nakabati may ganina nga nakadaog mong surtres. Say puites. Wami ka. Puites di pa Pasko. Si Quintil, pugutan ko na yung lupot. Hold up lagi ni. Nadubraan naman kakabumuloy. Usay push up. Kano ba push up mo kainit aron kakapit-kapit ka push up. Uya. Paano yung mga nampak? Push up. Kami push up ko. Yari, wala man na nila tulis man nila tuyo. Pulis lagi nila. Tulis. Ha? Tulis, kaya mo kwarta ba? Pulis. Wag mo kwarta pa ikari ka. Sayang ka pa. Kwarta naman dato. Lagi piste ka din. Buwa pa. Di balat.